naghisgot ang atong mga pagbasa karon og kahimtang sa ulipon og sa taong gawasnon. Lingiyay mong tupad, ing nagawasnon ka. Kamong mga asawa, gawasnon mo sa inyong bana o naulipon mo sa inyong bana. Kamong mga bana, gawasnon mo sa inyong asawa o naulipon mo sa inyong asawa. Mga anak, gawasnon ba mo o naulipon mo sa inyong ginikanan? Mga ginikanan, gawasnon basad mo o naulipon sad mo sa inyong mga anak? Anak. Kamong mga parishioners, gawasnon mo o naulipon mo sa inyong pari? Ang pari, gawasnon sad o naulipon sa parishioners? Kitang mga Filipinos, gawasnon ta o naulipon ta sa ato mga leaders, political leaders. Ang ato sa mga political leaders, gawasnon ba o naulipon pod sila natong mga Pilipinos? Kung ingon ani ang atong mga pangutana, unya matubag nato siya with freedom, nindot kaayo. Ang ato lang konstitusyon, nangandoy gyud na siya og freedom. Freedom of expression. Gawasnon ba taron nga mo express sa atong mga gustong isulti? Kitang mga Filipinos, karong panahon na, gawasnon ta o dili? Kamo nalay maniid ana. Og ngano man nga naa maning pag-oppress sama atong panahon sa World War II nga ang Japanese ni invade dinhi sa ato sa Southeast Asia, unya gusto nilang himuong ulipon ang tanang nasod. Og dinhi sa Pilipinas, mo ni nga atong i-commemorate karon, araw ng kagitingan. Mga 5 years gito, 1940, aris 1945, nga muratag gihasi og maayos mga Japanese. Daghan nato na ulipon, daghan sa kuno mga babae na rape og gipatay sa mga Japanese, mga sundalo, porting pinatianay. Gagubat, wala na'y eskwelahan, wala na'y trabaho, sige na lang dagandagan, siging tago. Unsa man tong hitabuan. Ug hangtod karon naagya po na Ukraine, Russia, karon sa kuno posible Taiwan o mainland China. Nya murar batag mo appeal sa kuno, mao man toy gi-announce sa kuan kadtong atong leader sa military. Ganahan pa mo appeal? Nagrally sa ron dito sa Amerika na social media against sa ilang bagong presidente nga si Donald Trump. Nganong naa man ni kita sa dinhi, naa sa tay mga rallies, naa tay mga siging hearing diha sa Congress, diha sa Senate, na mga kiha diha sa Supreme Court. Nya ni alang gyapoy mangumpanya nga mag-eleksyon kuno. Nya inig mag-eleksyon, gubot lang gyapon. Nganong ni amaning sitwasyon na? Nya gasto pa kaayo. Ang atong kagubot sa nasod, kagubot sa kalibutan, dagko kay gasto. Nangahasol pa ta, nangahurot pang atong kwarta ginasto, ngano man eh. Lingiyay mong tupad, inana, ngano man eh. Pangutana ba? Sa atong unang pagbasa, ni adinhi tulo ka tao, si Sadrak, Misak og Abednego. Mga Israelita ni sila nga nabihag kay na-conquered man to ni Nabucodonosor ang Israel o nabihag sila. Mura sa tubag invasion sa to sa Japanese nga nis Pilipinas.
Sa dihang gipriso na sila, gusto sa hari nga mosunod gyud silang tanan sa iyang ipabuhat. Labi na gyud ang pagsimbas mga Diyos-Diyos sa hari. Sila si Sadrak, Mesak ug Abednego di man mosimba kay ang ilang simbahon ang ila ra mangyong Ginoo ang Dios sa Israel ug mao sanay atong gisimba karon nga atong gitawag og usa ka Dios, tulo ka personas, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mao sanay atong continuation ining maong pagsimba sa usa ka Dios. Gikondisyonan sila sa hari og di gyud mo mosimba, ako mong iiksa sa nagdilaab nga hudno kalayo. Tan-aw natog makaluwas ba ng inyong Dios. Unsa may tubag sa tulo ka batan-on, mahal nga hari, di na lang ta maglalis ana kay ikaw goy hari. Og imo ming iiksa didto og luwason mis among Ginoo, iya gid ming luwason. Og di sad mi niya luwason, di gid mi maluwas, pero di gid mi mosimba ang imong Dios-Dios. Kanang ilang sinultihan nga ingon ana sa inyong paminaw, gawasnon sila o naulipon? Kusga. Kusga pag yun. Kana. Mao na. Ang gawasnon day nga tao dili mahadlok mamatay, dili mahadlok silutan, dili mahadlok prisohon. Mao nay gawasnon. Sa Team Marcos o Team Duterte, hay Manilay nagpakita nga murag gawasnon. Naa ba o wa? Kana bang di mahadlok magantos, di mahadlok prisohon, di mahadlok patyon. Hain man ani sa Team Duterte o Team Marcos. Ako lang gining i-insert kanunay kay wa na. Hapit 1 month na lang mag-eleksyon na ta. Nya naara di aning duha ka teams ang dagko nga mga kandidato. Kanang mga independente na asay pipila ana, di amo panig sa Team Duterte, di asay uban ni panig sa Team Marcos. Generally speaking, ang nag-contest karon sa atong midterm election, Team Marcos o Team Duterte. Ato sang i-check. Usa na nis ato mga check. Sige, tagmisa dinhi. Nya di ta ka maong mo relate ngadto sa atong political situation. Freedom. Kanang atong pagbutar, mo na'y pag-express sa atong freedom. Pero kung ang atong pilion, mga ulipon sa sala, ang atong freedom, maulipon pod sa sala. Muna ningon si Kristo, ang tinuod nga maulipon ninyo, dili si Nabucodonosor, dili ang mga Romanhon during the time of Jesus, dili ang mga Japanese during our World War II, dili ang mga Espanya during the Spanish occupation sa atong Pilipinas, dili ang mga Americans during American occupation sa atong nasod, kung dili ang sala. Nilingay mong tupad, inanaa kay sa. Muna pilio nato, di man gyud kalikayan, naabatay sala o wa, pilio nato nining umaabot nga eleksyon, kadtong mga kandidato, kandidata, nga minus og sala. Nya unsa may timailhan aning mga taong minus og sala, dili mahadlok magantos, dili mahadlok mamatay, dili mahadlok og atakihon sa ilang mga kaaway. Kamaong lig-on sila, dili sila dali nga maratol kung atakihon sa kaaway. Sama sa mga apostoles, gigluto sila, gipatay sila, wa mahadlok, sige lang yapong buhat sa pagsangyaw. Sama ni Hesus, buot siyang patyon, nitubag lang yapon siya tinarong, nya iya yapong wa gyud siya mahadlok nga mosulti. Dili sige lang mog pangangkon nga ang Dios inyong amahan, pero nagsige mog paningkamot pagpatay nako. Unsa man gyud rason nga ako gikan man ko sa Dios, nagbuhat man ko sa mga buhat nga Dios nun, nganong inyo man kong patyon, pruiba na nga dili mo anak sa Dios, na makak mo, mga ulipon mo sa sala. Gisulti na ni Hesus, bisan pa man gilibutan na siya sa buot mo patay niya nga authorities during his time. Napatay ba siya o wa?
Huy, tubag, napatay ba si Jesus o wa? Kusga. Ano, di mo ka mamutubag, naulipon, sad mo? Napatay siya sa mga authorities. Mao nay atong gihandom karon nining atong Lenten season, labi na gid sa Holy Week celebrations, ang iyang kasakit o kamatayon sa cross ni Jesus. Pero atong gisumpayan, doon natay Easter Sunday o Easter season ang pagkabanhaw. Nahitabo sa na sa first reading, si Shadrach, Meshach ug Abednego giiksas kayo, daghang naghilak ato tingali nga mga kaliwat nila, pero sa didto na sila sa kalayo, nakita nga nangatangtang ang ilang gapos o naglakaw-lakaw ra sila sa kayo, napunan pagyug usa, anghel ang kuyog nila, wa sila maunsa. Og didto nakita ang tinuod nga freedom, ang kagawasan na aragyod gikan sa Ginoo. Mo na si Kristo ragay atong manluluwas sa kaulipnan sa sala. Si Nabucodonosor naulipon sa sala. Kasagaran gyud dali nga maulipon sa sala, mga igsoon, kanigyong naay gikuptan nga gahom. Og naay gikuptan nga kwarta. Mao na peligro kay nang naa kay daghang kwartang kuptan nya naa sa kay gahom. Dinhi sa simbahan kinsa may dunay kwartang gikuptan unya naa say gahom. Kusga. Ayo kinaibaw mo ang pari. Nakaron unsa man say akong buhaton aron dili ko maulipon, kinahanglan ako ginang buhian ang kwarta ug ang gahom. Unsaon man nako paghimo, ato nang gipangtukod og balay, atong gipanghatag sa mga kabos, mga masakiton, mga scholars, ato nang gipanghatag og sa ato mga workers, sa ato mga kapilya, ato nang gipanghatag didto. Nagtukod tag mga kapilya, nagpaayo tag mga kapilya, ginamit kining kwarta nga inyong gihatag dinhi, diha man sa slat-slat or diha man sa ato mga donations. Naatay Paris Finance Council, mao nay nagkupot sa tanang records og sa nagkontrol sa kwarta. Ako isipari, mudawat na lang kog stipend, ang tanan akong buhat dire recorded kay aron ma-monitor gyud ang kwarta. Ako nang gibuhian ang kwarta. Kay maulipo niya ako ana. No? Niya kining gahom, kini akong gahom, ako sa ning gigamit aron inyo kong sugoon. Ilingi ako, unsay sugo ninyo nako karon? Unsay inyong gustong isugo nako? Ang ako rong present nga sugo, giingnan ko sa parokya ninyo, pamaligyag slat, Father. Ikaw ra gyud makabaligya ana, kay magselebrita sa Holy Week, magselebrita sa atong pista, wa tay kwarta. Mo nang gisugo ko ron ninyo pagpamaligyag slat. Nya karon kay gisugo man kong pamaligyag slat, baligya ko ninyo. Ang problema, magpasugo basad mo. Kamong naay kwarta, kamong naasay gahom, unsa man, inyo basang ipaambit ang inyong kwarta o ang inyong gahom nganhi sa simbahan? Ipalit sa nagslat, unya ialagad na sa simbahan ang gahom. Naama mo'y authority para mo disburse o kwarta, kay inyo man ang kwarta, desisyon ni pinaagi sa inyong power na mupalit mo dinhi og slat. Mao na ni atong update karon. Ang akong i-focus lang kay mao man ni atong immediate kanig yung God's Healing and Deliverance Powers, GHDP. Kay karon ra ning kutob May 3, less than 1 month na lang ni. So dako-dako para manida, pero ug ato gining paliton, di man gini magdugay.
Murag open pa man atong GCash karon, ato man ang gipana-flash dinhi. Pero ang akong GCash murag hapit na mapuno. So ang atong halin iabot nag 19,349 ka slots, na apay 50,651 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Di ba? Anya, mahurot ka ni. Dali ra kay ni hot doon. Kaya nga to rong sa YouTube channel pa lang nako, kamong mga subscribers, pila na mo kabo karon? Pila na ni atong YouTube? Mga 243 or 244 na to, 1,000. Kaning 204, awa pa na ma-update, 244 naman to. Unya 50,000 raman ni ka slots ang available, tag 100 pesos. Siya ro kamong katungaan ning 244,000 katungaan na mamalit lang mong tag 100 karong si manaha. Sunod si mana, wa na, hurot na. Pero naulipon mo sa inyong kwarta, kay di gyud mo gusto mulit go, moingon man ginang kwarta, tiguma ko. Mo man ginay idiman sa kwarta, padaghana ko. Isa, uy, 1,000 naman ka. Himo akong 100,000. Nya 100,000 naman ka. Himo akong 1 million. Mana man ang kwarta. Sa unya, 1 million naman ka. Himo akong 1 billion. Nya maabot na kag bilyon. Himo akong trilyon. Mo na way katapusan ang pagdiman sa kwarta. Mo na rong naatay mga leaders sa kalibutan o leaders atong nasod, purti ng mga datua na sila'y mga millions, na sila'y mga billions, nag-away lang gyapon tungod sa kwarta. Way hunong makig-away pag yun tungod sa kwarta. Pero wa mo maulipon karon, mopalit yun mo slot, 100 pesos rani. Palit lang. Unsa may buhaton, ika pader, lisod man mi pader. Sayong ra kayo, pag-exercise lang mo fasting and abstinence. Fasting. Kaon lang mo kausas o sa kaadlaw, niya katong uban ninyong pagkaon o snacks, ayaw na to gastuha, tiguma to, niya nigtapos si mana, ipalit og slot. Kitang tanan na gustong na ay freedom from the bondage of money, the bondage of power. Kanig yung money and power, mauniroy dagko kayong mga leaders or mga gahom nga nag-ulipon sa daghang mga tao. Nya kinsa tong maulipon aning kwarta o gahom, mao sa to sila'y maulipon sa mga tao. Si Nabucodonosor gusto niyang maulipon ang tanan, kay naulipon naman sa siya sa kwarta o sa gahom. Kinsa ron sa atong mga politicians ang naulipon sa kwarta o sa gahom? Ayaw na nagbutari. Kana bang mga politicians nga siging pangwarta? Kana bang mga politicians nga i-impose gyud nila ang ilang gahom? Di na nato butaran. Pilion nato kadtong mugastos ilang kwarta para natong tanan o kadtong andam nga moalagad sa atong katilingban aron masumpo ang kaulipnan sa sala. Sa ato karong nasod, ako ning balik-balikon, daghan kay naulipon sa sala. Unsa mang mga salaa ang nag-ulipon ron nato? God number 1 gyud, graft and corruption. Kanig yung kurakot. Gamay pa kong bata, kadungog na ko ana, 1963 man ko na tao, kadungog na ko anang corruption. Hangtod na lang karon hapit na ko mamatay, maulang gyapon na. Graft and corruption. Kaning drugas. Gamay pasad ko, batanon pa kun ana ng drugas, karon naalang gyapon ng drugas. Sunod, kaning insurgency. Kanibang mga tao nga gustong gubon ang gobyerno, pinaagi anang underground movement. 50 na kuno na katuig kapin, hapit na mo sa 60 katuig silang nag-operate dinis Pilipinas. Hangtod karon naalang gyapon na sila. Gani ang pipila nila kuno nagkupot nag mga posisyon sa atong gobyerno. Nagulipon gyapon na nato.
Nya niya paning sala sa sugal, kaning sugal grabe gyud. Scatter og uban pa tungits, twertres, manok, hantak. Sige yung sugal. Ilingya imong tupad, inawap aka manugal. Sige sugal. Kasino para sa mga arang-arang pagkabutang. Ana. Nagulipon sa ninato, nanga-addict na. Ana, sunod kaning sex. Sinful sexual activities. Why mga kasal, siging sex. Hangtod na lang pulos laki mag-sex, pulos babae mag-unay na lag-sex. Naani mga lugos tungod yapon na sa sex. Patyon ra ba ighuman ang uban. Hastang mga ginikanan o mga igsuon, muunay na maglugos sa ilang kaugalingon nga mga kaubas pamilya. Labi na gyud ang mga stepfathers, kasagaran, mubuhat na magdautan, ang mga uyuan, mo rape naman sa ilang mga pag-umangkon. Apil na sa ning nagwali, kaming na nagwali, muunay naman sa parisyoner. Tungod yapon na sa sala, sexual sins. Kani pipila lang ni akong gisgutan, napay daghang sala nga nahitabo sa tong katilingban karon nga niulipo nato. Kinsa man sa Team Marcos o Team Duterte sa atong tan-aw, ang maningkamot ug naningkamot based sa ilang track records, pagsumpo nining maong mga sala nga akong ipanghisgutan, mo'y atong butaran. Kay kun ang atong butaran, nagpadaghan aning maong mga sala, maulipon lang gyapon ta hangtod sa kahangturan.